Ayo! Ayo! Wala ka, pre. Ano sila namin sa naging kayo sa kabatalyon ba? Wala sila, pre. Taas na, pre, sa gawas, pre. Pre. Wah, saan pre lang? Saan? Oh, sige. At sa ba, pre, Oy, unsa may ato? Uy, Dring! Wala kay ka mangimbatar karon nga pista man karon. Mutron kami pamista. Mutron pamista ba? Ali, dayon mo. Ali, dayon mo. Unsa man si Dring? Unsa man nagtabo ni Dring? Natuman siya ba? Nara man ni Dring. Dayon mo, ali mo, dayon. Uy, Dring! Dring! Nara may simong likod doon sa makalayo naman kakaayo na sa tubangan mi. Uy, Dring! Unsa naman ka dito kay nara may diri na unsa man si Dring? Uy! Naunsa na siya kanang doon naman itipas naman siya. Layo naman kasi na naman sa tubangan. Layo na ba kaya niya, uy? Nara may Dring! Uy, sano? Usa pa nahita mo sa imo ang amigo si Pedri nga nitipas naman siya dito sa pagkamay-kamay na araman may diri na murag dili naman siya kita ko na magdabuta. Ambot yung magnahalap ba daw na kay taas yung sugar, 600 daw? Tarong diya nga taas ang sugar. Basi na pala pra na kay niabot ni karon kay mamistan nasilipan sa niya. Nagtinom bagay mo gridor so daw gridor ninyo. Pila na? Duha na to. Duha na rote ikatulo na. Nakahalap na ginahalas dito na ka gunit sa baso kay taas yung sugar. Munang di na gid siya ka kita og tarong og mag-shot siya. Asam siya? Pedring! Pagtarong ba? Noon sabay natabo sa imo, sabay natabo sa imo karon nga. Sabay natabo sa imo karon gapabuta-buta man kaya. Parang inon yan, parang inon. Asa ka, ma'am? Pagtarong ba kay kakanon mi nimo dili. Asa ka, ma'am? Pagtarong oy. Tos lungkon ka ba na yung mata karon? Ah ka, ma'am? Basin ba yaw niya na? Madayon kagabuta karon. Asa Ibagutan ka? na ba mi? Asa ka, ma'am? Unsa ni siya uy? Unsa ni siya? Tagay kong tambal, may kawa ko kakita. Uy, tos lungkon ko na yung mata karon. Wala ko yung magasto, ma'am. Wala. Grabe na ganyan. Grabe ganyan. Wala ko Grabe magasto. ganyan mong drama gid siya. Uy, nagdrama gid siya. Wala ko magasto gid, ma'am. Magsama kay sinuod kung wala kay di kay makauna mo, dili kay magdrama ka diya nabuta ka. Grabe ka na nga tao. Ma'am. Wala may magasto, ma'am. Ma'am, wala gid gasto gid. Wala. Grabe, banggutan man meron. Sama lagi banggutan man me. Dito sa unahan, daghan pa kay balay masudlan. A few moments later. Pre! ganyan ko gihaw, pre. Bakit wala na sila, pre? Tuhan na sila, pre. Wala na dia. Oh my God! Wow! Wala mo lagi mong pagkahalap, pre. Awa na, pre. Naulian, pre. Red doors, red kulang, dahil, pre. Lami kita red doors, makawala og kaning halap. Amo mo, pre. Sat sa siya, pre. Wala na sila. Wala na sila. Layas na.